Palabakan ang Ginoo maigsoon. Hallelujah. Happy New Year sa tanan. Amen. Nag-cell group niya atong Miyerkules ako ang mga leaders. Ako silang giprangkahan. Kaya gi-impress ko sa Ginoo. You know what? Listen very carefully. Maayo kay ang Ginoo kay ngano man. Kabalo mo ngano, kay 2022 wala pa gid niya gikuha. Gusto ko nga masulod na si mong kasing-kasing. Kay basin i-inventory ang atong kinabuhi last year, basin di ta kakuyog. Muna ang Ginoo maayo kay kangano man, kitagaan ta niya bag-ong tuig. Basta bag-ong tuig, ang Ginoo mahatag og bag-ong sinugdanan. Munang pasalamati ang Ginoo kay kitagaan kanya bag-ong tuig. Aron ka makabaton og bag-ong sinugdanan. Muna nga subo kay pamalandungon sa mga Kristohanon or mga tao nga wala pa kaila sa Ginoo nga may una na ato miaging tuig. Kay basin wala nila nagamit ang ilang full potential para sa himayaan sa Ginoo. That's why ingon pa si O.G. Diaz, every gising is a blessing. Amen mga igsoon. Okay, manindog tang tanan. Can you please rise and get your Bibles please. No, welcome sa presensya sa Ginoo. Abrihi ang imong Biblia, dito magdugay sa libro sa Isaiah chapter 43, verse 18 to 19. Isaiah 43, verse 18 to 19. NIV version ako ang basahon. Kung balikon, Isaiah 43, verse 18 to 19. Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it spring up. Do you not see it or do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Atong basahon sa Bisaya, pero magsugod ta sa 16. Verse 16 to 19 ta. Bisaya atong gamiton kay atong kunin nga Bisaya. Kay paminaw maigsoon, basahi imong Biblia. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy naghimog dalan diha sa dagat. Og naghimog agianan diha sa lalom nga katubigan. Mao na ang atong Ginoo, waymaker. Amen. Bisan walay dalan, himuan kun niya dalan. Verse 17. Nga maoy naglaglag sa mga karwahe, sa mga kabayo ug sa mga sundalo. Nangapukan sila og dili na makatindog. Gipalong sila sama sa pabilo. Kasi nagbuhat ani ang Ginoo. Verse 18, apan ang Dios miingon. Dili si Pastor Seth, dili si Pastor, but ang Dios miingon, paminaw, ayaw na hinumdumi ang nangagi. Og ayaw na pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Verse 19, karon, everybody say karon. Karon, karong tuiga, magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon, mutungha kini og makita ninyo, hallelujah. Maghimo akog dalan didto sa kamingawan og mga suba didto sa diserto. Ang Dios nag-ingon ana mga igsoon. Hallelujah. Let us pray. Kampo ta mga igsoon. Heavenly Father, salamat kayo o Dios. Salamat sa paghinumdum kanamo Ginoo nga among kalimtan ang tanan sa maging tuig. Even our victories and failures, Lord. Because naa kay bagong buhaton sa among kinabuhi. Salamat kayo Ginoo. Kung naghimo kag milagro, naghimo kag mga dalan miaging tuig, mas labaw ka nga maghimo karong tuiga o Dios. Kay ikaw ang Dios nga among gialagaran, ikaw ang the great I am ug walay imposible diha kanimo. Salamat kayo Ginoo. Nga imo ming gitagaag new beginning o Dios. And we pray Lord by your grace and mercy God, kaning bag-ong sinugdanan nga imong gihatag kanamo dili namo ni sayangan Ginoo. Dili amo ning ihatag, amo ning ipagamit o Dios para sa imong kaymayaan. Salamat o Dios. Klaro kayo mong awit God, your goodness is running after us, Lord. Your goodness is running after us, Lord. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Maglingkod mo mga igsoon. Praise the Lord. Sa mga bisita namo, salamat sa inyo hang pag-ani karon, mga dugay na mga nagbalik-balik, salamat sa Ginoo. Ikaduhang Domingo sa sa bag-ong tuig. Sa unang bulan sa tuig mga igsoon. Now my message this morning is about katong mga dili magdalag Bible last year, dili magdalag notebook, karon tuiga magdala na ta. Amen mga igsoon. Kay bagong sinugdana naman. Kaya ang akong title giuluhan siya og A New Beginning.
Everybody say, a new beginning. Sa Bisaya pa, bag-ong sinugdanan. Medyo balik-balik siya kay bag-o, sinugdanan pagyod. Ika nang sinugdanan, bag-o man na, magsugod ka. So ang Ginoo, God is a God of new beginnings. Amen. Ang Diyos siya sa bagong sinugdanan. Dili sa Diyos sa daan, Diyos siya sa mga bagong butang. No? Kung naka-experience ka sa pagkamayo sa Ginoo, mayaging tuig, sultian ko ikaw karong tuiga, himuan ka niya o mubuhat sa mga butang nga mga bago sa imong kinabuhi. Klaro kayo ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. Sa versikulo 16, verse 16, akong balikon, ingon sa Dario, mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy naghimog dalan diha sa dagat. Kuyaw kaayo, walay dalan sa dagat, mga igsoon. Pero ang Dios kaya niya himuag dalan ang dagat. Buti pasabot, kung unsay dagat nga imong atubangon karong tuiga, himuan na niyag dalan. Unsa man ang mga dagat sa imong kinabuhi, unsa man ang pagsulay, unsa man ang mga negatibo nga mga butang, ang Ginoo mohimo og dalan. Ang Ginoo mohimog mga agianan. Mao na ang Ginoo gitawag siya waymaker. Wala na atay kanta nga God will make a way when there seems to be no way. Siguro sa imong panlantaw karon na mga gipangatubangon nga mga pagsulay sa kinabuhi, pero ayaw kalimot nga ang Dios ni Isaias muhimog dalan karong tuiga natong tanan. Kay mauna siya maigsoon. No? Ayaw na hinumdumi ang mga nangagi. No? Ang bagong tuig, New Year marks an opportunity for a new beginning. Ang bagong tuig, mga igsoon, bago ginang sinugdanan. Wala makapasalamat na sa Ginoo, kay kung wala kay kinabuhi, kung wala ka nakaabot aning tuiga, dili ka makapasok bagong sinugdanan. Akong balikon ha. Wala everyday is a blessing, every gising is a blessing. Kay kung wala ka gipaabot sa Ginoo karong tuiga, dili ka kabatog bagong sinugdanan. Mao nang kung unsa to mga butang wala nimo nabuhat miaging tuig nga mga makapahimaya sa Ginoo. Karong tuiga kay namatay bagong sinugdanan, atuan atong buhaton. Kay siya Dios sa bagong sinugdanan. Karong tuiga, maging tuig, karong tuiga nakabaton tag bagong mga sinina. Bagong nga mga kalendaryo, natural. Kisa may mga bagong kalendar dire, may amen, amen? Bagong nga mga goals, bagong nga mga butang, bagong nga mga kilos sa atong mga lawas, amen? O, mana ra bagi na, basta inig bagong tuig, nanambok tanan. Muna ang gym karon puno kayo. Pero pag abot og March, April na magamay na pud na. Balaan pa kay nana man ko sa una karon dili na. Everyday, tanang tao, everybody likes new things, including mao na pagyud ang atong Dios. Ang Ginoo, Dios siya sa bagong sinugdanan. Mo nang ingon ang iyang pulong sa verse 18 and verse 19. Sa verse 19 ingon siya karon magbuhat ako og bag-ong butang. He will make new things, he will make great things sa imong kinabuhi. Padayon ta mga igsoon, ang pamaagi ni Lord is for us nga makabaton ta og new, fresh start. Nga mahimo tang dili gapos sa atong kagahapon. Paminaw mga kaigsuonan, dili ka maka-experience sa bagong sinugdanan nga ihatag sa Ginoo kung magkupot gyapon ka sa imong kagahapon. Dili ko tagaan og bagong tubig. Kung akong daang tubig, ako agi pong gihawiran. Maunang basing ato miaging tuig, walay bagong butang nga nahitabo sa imong kinabuhi. Kay basi na pa kay mga daang butang ato miaging 2021 nga imo pang gikuptan. Dili ka kabaton og bag-ong mga butang nga gikan sa Ginoo. Kung dili nimo biyaan o kalimtan ang mga nangagi mga igsoon. Karong tuiga, kalimti ang mga negatibo nga mga butang miaging tuig. Ug gaksa ang bag-ong sinugdanan. Verse 18 akong balikon, forget the former things. Kasi nag-ingon ani ang Dios. Ang Dios dili siya mo suggest nato. Ang hari doesn't do requests or suggestions or even opinions. A king always makes a command. Walay Dios nga mohangyo. Walay Dios nga mo kanang hangyo o kanang mo request. Ang Dios musugo. Kay walay hari nga muluhod. Walay hari nga mohangyo. Ang Dios musugo.
Gisugo ta sa Ginoo sa iyang pulong nga atong kalimtan ang mga daang mga butang. Dili optional mga igsoon ha. Ang verse 18, it's a commandment from the Lord that we should forget the past. Pag sinabing forget the past, duha ka buok na. It's your victories and your failures. Hala, pastor, kato ako mga kagahapon, kato ako mga kadaugan, ako tong kalimtan? Yes. Mga igsoon, ayaw kalimti ang pagkamaayo sa Ginoo. Pero kung priminti ka nga magduel sa imong kadaugan, basin dili ka taga-agbag-ong kadaugan sa Ginoo. Kay mingon niya ka nga, kami gyud sa una, kato sa una bitaw. Ang Ginoo dili siya Dios sa una, Dios siya sa karon. Kung giayo kaniya ato maging tuig, ayuhon gyapon kanya karon tuiga. Kung gitagbo niya imong pakinahanglan maging tuig, mao gyapon na iyang buhaton karon kay siya ang Dios sa karon. Dili siya ang Dios sa kagahapon. Taro kayang pulong sa Ginoo, whether bad and good, ayaw pa kinabuhi sa imong karaang kinabuhi. Don't live in the past. Whether imo man ang pagsulay, imuha man ang mga sayop ug imong problema, kalimti na may igsoon kay ang Dios nagsugo nato sa iyang pulong. Verse 19, see, yun ang Ginoo, lantawa. Lantawa mga anak, I am doing a new thing. Ako mga pag-ampo karon tuiga nga makit-an unta nato ang mga butang nga bag-o nga himuon sa Ginoo. Usahay dili ta kakita sa mga butang nga buhaton sa Ginoo kay busy kaayo ta sa kalibutan. Usahay dili kayo ta ka-appreciate sa blessing, sa pagkamaayo, sa mga new things sa giandam sa Ginoo or buhaton sa Ginoo or gibuhat na sa Ginoo for us. Kaya nga naman, busy kayo ta sa kalibutan. Ang kanang pagka-busy sa kalibutan, mga butang sa kalibutan, mo na magpabuta nato nga dili ta kakita sa mga milagro sa Ginoo. Ingon siya, see, lantawa. Kung saan napasabot ang see means it's an invitation gikan sa Dios. Ihatang diingnan nga anak lantawa anak. Nak lantawa karon tuigan ako'y buhaton nga mga nindot nimo. Mga bagong butang. Ug iyaha pag yung giklaro mga igsoon. Yang giingon nga the pray ang sunod is it clear God is already doing something new. Kaulo ba ka mga igsoon? Nagkamulo pa og tagbo sa bagong tuig ang Ginoo gabuhat na siya bagong mga butang. Hallelujah. Ingon siya sa verse 19, now it springs up. It is growing, mga igsoon. You know, ang Dios ganahan kayo siya nga mabuhat o mga bagong butang diha kanimo. Ingon ang palikon sa Isaiah 43 verse 16, thus says the Lord, who makes a way through the sea and through the mighty waters. O nga nakanindot ani mga igsoon akong balikon sa tanang butang nga imuon sa Ginoo nga mga bag-o kita ang mga recipients. Akong balikon dapat ato masabtan nga ang object, ang recipient, ang dumadawat sa tanang butang nga maayo nga gikan sa Ginoo walay lain kundi ang iyang katawhan. Dili unggoy, dili kabayo. Kung kana imong tapad na anay kalag lawas espiritu, mao nay mudawat karon tuiga. Ina imong tapad, mudawat ka sir. Mudawat ka brad. Oh, mudawat magani kag isa ra ay. Sana all, no? No? Mudawat ta mga igsoon, mga bagong butang gikan sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon. Hallelujah. No? Kita ang mudawat. Praise the Lord, no? Maghimo sig mga gianan. No? Mga igsoon. Bisa Kristohanon ta, moagi gyud tag mga kangitngit, mga pagsulay, mga wilderness, pero ang Dios mga igsoon mahimo sig mga gianan karong tuiga para nimo. Ako wala ko nag-ingon og negatibo. Pero mauna ang tinuod, kay bisang Kristohanon ta, dili ta exempted sa mga butang sa kalibutan nga mga maot. Mangutana ko ninyo, pagtaas sa kilo sa Bombay, naapektahan ba ang mga Kristohanon? Unsay wala. Apektahan. Ay kung mingon ka, bato kag tindahan, unsay wala, nagahording mo kung Bombay sa inyong balay? Mato kag bagsakan, mingon baday ka sa tindira nga tagpila. Nagpalit man ko may igsoon. Pilay kilo sa Bombay. Bro, 600 sir. Pwede ba ko mingon nga, pwede 300, bunagin bitaw ko? Pwede ba na may igsoon? Dili. Affected ta.
Pagmahal sa gasolina. Kung sige ingon nito, kung 75 ang litro, ang imong ibayad 75. E nga naman, wala gaingon ang Ginoo nga exempted ka sa mga katalagman. Pero klaro kay ang pulong dili kanya biyaan o dili kanya talikdan. Kay siya Dios sa bagong sinugdanan. Unang ayaw katingala, kani mga inflation, natural lagi na gipanagdan sa pulong sa Mateo. Pero ang mga katawhan sa Ginoo, ayaw kalimot ka na atay waymaker, na atay miracle making God. Nga mo'y musalo nato, mo'y mubayad sa itong mga utang. Kay siya Dios sa bagong sinugdanan. Hallelujah, munang matingala kung ano na imubiya sa pagtuo. Nga namon tay bagong giandam ang Dios para nato maigsoon. Amazing God. Dawata na maigsoon. Ang Dios namuhat siya og mga bagong butang sa imong kinabuhi. He creates new ways for your blessings and breakthrough. Karong tuiga, ang Dios muhimo siya pamaagi nga ikaw sa imong bagong sinugdanan makadawat kag mga awas-awas nga panalangin. Kung miaging tuig, wala pa kay cell group, karong tuiga, makahimo na kag cell group mga igsoon. Because you will receive your breakthrough this year. Hallelujah. Kung last year, maulaw pa ka nga mo share sa gospel sa imong pamilya, karong tuiga, you have your breakthrough because He is the God of new beginning. Di na ka maulaw mo sangyaw sa imong mga classmates, sa imong paryente, sa imong mga workmates, sa imong mga classmates, tanan. Kaya nga naman, God is a God of new beginning. Kung wala maka nakashare last year naman to, bag-o na karon mga igsoon. Grab the opportunity sa new beginning ang gihatag sa Ginoo. Pagkanindot o pagkakahibulungan ni Lord. Amen mga igsoon. Ato pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Wala gyud igong rason nga ang katawhan sa Ginoo mubiya sa pagtuo kay grabe kakahibulungan ng atong Dios nga gialagaran. Gusto ang Ginoo nga imong makita o imong masinati, mga igsoon, ang provision, ang pabor, ang milagro, ang gahom, ang himaya, o mga mighty works ni God karong tuiga, mga igsoon. Are you excited for that, mga igsoon? Are you ready for that? Makakita kag milagro, ma-experience nimo. God will provide for you. Kung nang-apply ka, or if you want promotion, I tell you, in the name of Jesus, you will be promoted this year. Wala gamay rin gusto ma-promote. Ako, ma-promote na ko this year. Hallelujah, I receive it. Kaya nga naman, because I have a new beginning in Christ. Salamat sa pabor sa Ginoo. Mga milagro, ang mga walay-balay, makabalay na, amen. Ang mga walay sakyan na. Ang dili kabulo mo drive o 4 wheels, makabulo na mo drive, amen. Paray na ako. No? Ang katong dili, kabulo mo langoy, amen. Dito ko biyan, bitaw mga igsoon. What a mighty God we serve. This year is your year of answered prayers. Hallelujah. This year, kani nga iglesia sa Happy Church, mao ni ang this year, nga kini iglesia sa Happy Church, ang ato ang matag Domingo nga corporate prayer, ang ato matag Sabado nga morning prayer, ang Ginoo in His due time to bagon sa Ginoo. Hallelujah. Because He is the God of miracles. He is here, mga igsoon, karong kabuntagon, niya ang Dios. He is here, He is moving in our midst. No? Naa siya sa imong panimalay, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong ministry, ang Dios namuhat. Mamuhat ang Ginoo, namuhat na gani siya nimo mga igsoon. By the power of the Holy Spirit, mo nang allow God, mo nang i-allow ang Ginoo nga mumove siya sa mga bagong lugar o bagong trabaho sa imong kinabuhi, mga igsoon. Namuhat siya. He is already working your new beginning. Hallelujah. What a mighty God we serve. He is working your new beginning. You have your new beginning. Kaya ano man, He is working for you. He is at work right now. Namuhat siya. You know what? While you are listening to me right now, sa pulong sa Ginoo, He is working right now. He is giving you a new beginning. He is changing your heart. No, He is at work right now. Whether you see it, whether you don't see it or you don't feel it, as long as you believe it by faith, you will receive it. Dili man nimo makita, dili man nimo mabati, pero ayaw kalimot nga ang Kristohanong pagkinabuhi, dili magbase sa makita o sa mabati, kundi magbase diha sa pagtuo. Hallelujah. Hebrews 11:1,
Very common nga verse, very kuan nga verse nindot kaayo. Hebrews 11:1 that now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Pastor, kanusta man na pastor? Just believe it and just receive it by faith. Hebrews 11:6 and without faith, Hebrews 11:6 and without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe. Ang katong muduol, katong giwali ni pastor last Sunday, first Sunday, those who will draw near to him must believe that he is and that he is a rewarder of those who seek him. Ang Dios muganti sa mga tawo nga musik niya. Walay ganti sa mga tawo nga dili mangita niya. Ang Ginoo mga igsoon, ang nakanindot sa Ginoo bitaw based on my kanang sa akong relasyon sa Ginoo, bisan pag elementary, bisan pag walay na human, makasabot gyud sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo, there's no such thing as gray area sa Ginoo. Pag mingon siya puti, puti gyud na. Pag mingon siya dili maayo, dili gyud na maayo. Miingon siya nga katong musik niya ug mutuo niya, iya gyud nang rewardan. Simple kaayo mga igsoon. Mao nay kanang prinsipyo sa Ginoo, no? The great I am. The God of your new beginning is the great I am. Praise the Lord. Exodus chapter 3 verse 14. Exodus 3:14. Paminaw mga igsoon na, the new beginning. God said to Moses, nangutana man gud si Moses, Lord, mangutana imong katawhan ba? Kung kinsa ka or kinsay nagpadala nako. Usa itubag nako Lord, ingon ang Dios, God said to Moses. Kani mga igsoon, this is a revelation from the Lord. I am who I am. And he said, Say this to the people of Israel, I am has sent me to you. Sa Bisaya pa, ako mao, I am. Okay. Jesus is our personal God. O gusto siya og suod ng relasyon nato. Kanang the great I am, God's name is in the present. Paminaw ha? Kumayong kog, I am guwapo, karon na. Pag bingog og mag I am guwapo, guwapo gyapon ko. Kanang I am nga word or I am nga phrase, kana siya permanently updated, permanently bago, always present. Unsa man ang present, naa kanunay. Subuti pasabot, kung the great I am siya nimo karong adlaw, ugma siya gyapon ang the great I am. He is always present. Dili siya I was. Munang dili siya ang Dios sa kagahapon, Dios siya sa mga bagong butang because He is the great I am. Padayon ta mga igsoon. He says, I am. Meaning He is present all the time. Every day, He is always the great I am. Dili siya I was. Buti pasabot, years mausab, pero ang Dios dili mausab. Munang gitawag siya the great I am, ako mao kay ngano man, dili siya mausab. Ugma, mumata ka ugma, mora gyapon siya. Ugma, mora gyapon siya, dili siya mausab. Munang kasaligan siya maigsoon. Ingon ang James chapter 1 verse 17. Padayon ta maigsoon. Pag sinabing I am or pag sinabing the great I am, pag miingon si Lord nga siya ang imuhang the great I am this year, ibig sabihin I am your healer this year. I am your provider this year. I am your supplier. I am your refuge. I am your shepherd. I am your hope. I am your strength. I am your joy. I am your everything this year. That was you mean the great I am. Wala siya maingon, I was your supplier. I was your provider. No. He is the great I am. I am your provider. He is always moving. Maunang I am kay He is always present. He is always moving. Ang Dios dili magtanga mga igsoon. Always siya namuhat sa atong mga kinabuhi. Karong tuiga, everything this year na ibag-ong sinugdanan. Pero ang Dios dili magbag-o mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa bagong sinugdanan. Pero ang gahatag natog bagong sinugdanan is ang Dios nga dili magbag-o. Ang Dios nga dili mausab. Maunang always siya, I am. Kung na kay pagsulay, kung na kay balatian, kung na kay panginahanglan, karong tuiga, Lord, ingon ba kasi mong pulong nga ikaw ang the great I am.
Laginak, I am your provider. He is. Mauna siya maigsoon. The good news is, ang Diyos gusto siya mamuhat o mga bagong butang sa imong kinabuhi. He wants to give you a fresh start, a new beginning. Maunang don't live in the past. Rather, embrace God's new things for you. Ayaw pa kinabuhi sa kagahapon, kundili gaksa, dagwata ang giandam nga mga bagong butang sa Diyos sa imuhang kinabuhi. This year, karong tuiga, you will receive fresh revelations from the Word of God. I believe karong tuiga si pastora makadawat sa fresh revelation gikan sa Ginoo aron iyang mahatag nato. Gikan sa pulong sa Ginoo, ikaw ako maigsoon kada adlaw fresh nga revelation sa pulong sa Ginoo pinaagi sa Holy Spirit. Mao na akong gusto mahitabo maigsoon kung Lord, bahala ako kay bagong sapatos, Lord. Bahala di ko ma-promote Ginoo. Ngano sa liped kung makataas imong rangko, makataas po imong tax. Tinuod na. Mga Lord, bahalag walay bagong sakyanan, bahalag walay bagong unsang butang, Lord. Basta fresh revelation sa imong pulong, Ginoo. Hallelujah. Fresh revelation from your word, Lord. Lord, karong tuiga, Ginoo, ang akong commitment sa imong pulong, sa imong presensya, o sa imong puluhaton, Ginoo, ma-refresh, Lord, ma-renew, Lord. Mo kung gusto mahitabo, naigsoon. I don't know sa imuha kung lahi po imuha, but me, personally, I'm tired of the things in the world. Mga butang sa kalibutan, sumo na kayo. I want new things. I want things from the Lord. I want spiritual things. Kaya mo na yung makatagbaw na ko. Salamat sa Ginoo maigsoon. Mo na usahay, busy kita ng kalibutan, ma-promote. Busy kita ng mga butang sa kalibutan. Makatrabaho ta. Indot man na, pero usahay, malimtan na to ang tinuod nga tinuod. Mahu ang presensya sa Ginoo. Muna kung nabisi ka last year sa butang, nga dili makapahimaya sa Ginoo, salamat kay nakay bagong tuig karon. Fresh revelation. He is the God of new beginning and fresh starts. Your new beginning will be filled with revelations, filled with passion, miracles, victories, breakthroughs, and harvest in Jesus' name. Do you receive it, mga igsoon? Receive it this morning. Padayon ta, mga igsoon. You know, Mark 10:27, Jesus looked at them and said, with man it is impossible, not with God. He is the great I am. He is the way maker of your new beginning. Imposible sa uban. Imposible sa tao. Imposible gani sa gobyerno. Pero sa Diyos, wala imposible sa ngalan ni Jesus. For all things are possible with God. The great I am, the Lord Jesus Christ, is with us. Amen. He is within us. He is working in us. And He is working through us. Hallelujah. Kisa may makabiya, anak. Kisa may makabackslide, anak. Nga ang Diyos sa akong sinugdanan, na nako, nag-uban pagyud nako. Naglihok sa akong kinasuluran, o gigamit pagyud ta sa Ginoo. Hallelujah. Padayon ta, maigsoon, let's go to our points. How to have a new beginning. How to have a new beginning. Number 1, verse 18, stop looking in the past. How to have a new beginning. Number 1, stop looking in the past. Verse 18, forget the former things. Kalimti na ang mga nangagi. No, God is commanding us, forget. Do not dwell on the past. Ayaw don't expect past victories nga mo sustain nimo. Ayaw gialaw ang imong mga failures nga mo paralyze nimo karong tuiga, mga igsoon. Pasalamati ang Ginoo sa kadaugan, mga igsoon. If you keep dwelling in the past, you can't have a new vision from God. Kung sige lang kag balik-balik, sige lang kag handom, lantaw sa imong kagahapon, whether kadaugan man o kapildihan, dili ka kadawat og bag-ong mga butang, bagong pananawon gikan sa Ginoo. You cannot have a new vision if you still dwell in your past. Hallelujah. Salamat sa mga kadaugan. Amen. Salamat po sa mga failures kay naka-learn ta. But ayaw pundo, anak, mga igsoon. Let go sa mga negatibo nga mga bagahe sa imong kinabuhi karong tuiga. You cannot embrace the future nga giandam sa Ginoo sa imuha kung nagkinabuhi gyapon ka sa imong kagahapon. Kung feeling nimo ang imong kinabuhi, mura gyapon maalala mo kaya,
Luoy kay ka, nani ra jud ko, wa jud kay madawat nga bag-o mga igsoon. We are more than overcomers in Christ. Hallelujah. Kalimti na mga igsoon. 2 Corinthians 5:17. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. Hallelujah. Bago na kang binuhat sa Ginoo, gipasaylo na ka sa Ginoo. Ipakamatyan ka niya. Munang ayaw nagdwell sa imong kagahapon. Kay giula na sa Dios ang iyang dugo, mga igsoon. Kay bago na kang binuhat. Naase mga behold. Saan ang behold? Meaning, lantawa. Lantawa nak, the new has come. Dili lang gani bagong kinabuhi, ang new nga ihatag sa Ginoo sa imuha, bagong trabaho. Bagong panalangin, bagong breakthrough ang ibubo sa Ginoo sa imuha. The new has come. Your past, brokenness and pain, dili na, no longer will define you or condemn or rule over you in Jesus' name. Amen. Number 2, begin to look forward. Number 2, begin to look forward. Verse 19, see, I am doing a new things. Ingon ng Dios, lantawa nak, no? I am doing a new things. Praise God. Ang Dios siya sa bagong mga butang. Mao nang kinahanglan nga mahimutang equip, mahimutang andam nga mudawat sa mga bagong butang sa Dios karong tuiga. Kung ikaw cell leader, nag-expect ka, nag-anticipate ka sa mga new nga mga disciples nga ihatag sa Ginoo sa imuha this year, na ma-complete imong 12. But kung excited man ka, at the same time mahimutang ready mga igsoon, mahimutang equip nga mudawat sa giandam nga mga bag-o sa Ginoo. No? Ayaw naglantaw sa imong kagahapon, kundi number 2, begin to look forward. New cell group, new people to win and disciple. Be excited for that mga igsoon. New harvest of people for God. Karong tuiga, I believe, 3,000 leaders maabot sa ngalan ni Jesus. Kay mo na gusto sa Ginoo mga igsoon. New leaders nga mo emerge o magamit sa kahimayaan sa Ginoo. I believe ang mga cell leaders karong tuiga mas moduble pa sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Munang begin to look forward. No? Sa imong personal life, sa imong pamilya, sa imong career, sa imong trabaho, sa imong ministry, sa imong business, He is making a new thing in your life sa ngalan ni Jesus. Wala nga look forward. Lantawa mo itong silot ug ang iyang mga anak, milantaw man sa likod, naasin. Ingon ang anghel, ingon ang Ginoo, ayaw naglantaw. Dapat ito kanta nga, I'm not going back, I'm moving ahead. I'm here to declare to you, my past is over in you. I'm moving forward. Diyos siya sa bag-o. Dili siya Diyos sa atras. Akong balikon, dili, He's not the God of backwards. Forward siya, mga igsoon. Always abante ang Diyos. Hallelujah. Salamat sa Ginoo na, mga igsoon. No, dawata na. Karong tuiga, Lord, salamat, Lord. Karong tuiga, abrihi amo mga mata, Ginoo, to see your wonders and works. See it in faith. Basta nabisi unya ka, mga igsoon, sa kalibutan, dili na noon ka makabati o makakita sa mga buhaton ni Lord. Ang pinakaluoy nga tao, kanang sobraan ka busy sa kalibutan, nga dili niya makita ang mga milagro sa Ginoo. Magsige nila reklamo. Sige nila bagulbol. Because the more you draw near to God, the more nga maabri imo mga mata sa wonders sa Ginoo. The more nimo makita on how blessed we are, mga igsoon. Salamat, Lord. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Number 3, mga igsoon. Number 3, second to the last. Number 3, focus on God's promises. Focus sa mga saad sa Ginoo. Ang mga saad sa Ginoo sa iyang pulong is for every believer. Amen, mga igsoon nga nagsalig diha kaniya. Mao na karong tuiga para makabaton tag bagong sinugdanan, nanatay bagong sinugdanan, padayon ta nga mobasa, mo meditate, mo apply sa pulong sa Ginoo. Ayaw focus, don't focus to the world's opinion, but in God's promises. Ang mga Kristohanon, ang atong pagkinabuhi, ang atong prinsipyo, dili magbase sa giingon sa mga artista o mga vlogger. O mismo gani sa imong pamilya.
Ang atong prinsipyo sa pakinabuhi, magbase sa mga saad sa pulong sa Ginoo. Kung napa kay mga prinsipyo sa una nga mga tinigulang nga dili subay sa kabuton sa Ginoo, undangin na kay dili na bag-ong butang. Ang gusto sa Ginoo, ang iyang mga saad sa iyang pulong, ato ang tutukan, atong i-focus mga igsoon. Ayaw focus sa kalibutan, ayaw focus sa idea sa kalibutan. Kung maingon sila nga okay ra ni, pero ingon ang Bible nga dili okay, ayaw suon mga igsoon, adto ta sa pulong sa Ginoo. Gi-impress ko sa Ginoo this year. Yun ang Ginoo nako, Holy Spirit, yun ang ko niya. Nak, karon tuiga, it's the world or the word. It's a wake-up call for us. Nak, unsa man nak? This year, either the world or the word. Focus on God's word. Kaya ang pulong sa Ginoo muhatag natog paglaom og kasiguruhan. Walay kasiguruhan sa kalibutan. Karon tuiga wala ta kabalo sa mga sakit mga abot, sila pud nga mga inani-nani, pero one thing's for sure, naay kasiguruhan sa pulong sa Ginoo. Mo lang gani kung duto na gani ka, kung ma-pressure na gani ka sa mga pangitabo sa kalibutan, basaha, ikot, isuot, kana ang pulong sa Ginoo i-declare kay ngano man. Kana once you read, once you applied the promises of God sa imong kinabuhi, makabaton kag paglaom, makabaton kag kasiguruhan. Karong tuiga basin mo mahal na pud ang unsang mamahal, pero once you read the word of God, yes Lord, may mahal man ang angay mo mahal. Pero Lord, mutagbo ka Ginoo. Wala mo kabantay maigsoon. Ginana akong mama ani. Wala mo kabantay ming mahal og maayo ang gasolina atong miaging tuig. Pero nakatubil gyapon ka. Kaya wala man kay choice pod. Alam mo mag-hike ka. Kabi ka maayo ang Ginoo. 80 na 90. Pero ako salamat ko sa Ginoo. Makatubil gyapon. Ming mahal ang Bombay, pero kita kay sa gidiya sa Ginoo nga pwede ra walay Bombay nga gamiton. As kuya Bindel dere may kana. You know? Chef man. May kay Ginoo nga igsoon mo lang ay kumpiyansa. Kay ano man. Sige ang yawa mo ginang yawa gyud. Pero ang mga saad sa Ginoo mohatag nagpaglaom og kasiguruhan. Hallelujah. Hallelujah. No? Gihatag siya nato. Manang i-claim na mga igsoon, i-focus gyud. Kay ano man, once we focus, once we know and claim the word of God, ang mga blessings o milagro sa Ginoo ma-unlock. Ang door of blessings and miracles ma-unlock. We must read, we must remember and claim the word of God. Last, number four, be patient. I know we are excited sa mga butang nga dalon sa Ginoo this year, but mga igsoon, lahi ang imong oras, lahi po ang oras sa Ginoo. I know, excited ka nga ma-promote, excited na ka makadawat o kung sa mga butang, ngagikan sa Ginoo, pero ayaw ka na bitang pagdali or ka na bitang ayaw pag una-una or something, ayaw pagbuot, kaya nga naman, naay laing oras ang Ginoo sa mga butang, ibubo niya. Ngunang mahimutang patient. Be patient. Many Christians, kulang gyud og pasensya. Gusto sila naadayon sa ilahang saktong panahon, sa ilang kaugalingong oras. But mga igsoon, wait for God's time for your miracles and breakthrough. Amen? Be excited lang. Kay walay pulong sa Ginoo nga dili gyud mahitabo. It will come to pass gyud. Wala nga, be patient lang. Kaya nga naman, lahi ang oras nimo, lahi po ang oras sa Ginoo. Pero ayaw ka ba yun, maigsoon? Grabe ka maayo ang Ginoo. Dili jud ka makaingon. Ako maigsoon, dili jud ka makaingon nga nakagiampo sa Ginoo for many years. Dayon after pila ka years pa niya gitubag, di ba ka makaingon sa Ginoo nga ngano karon pa nagitubag sa Ginoo, di ba ka makaingon ana? Di ka makaingon ana. You know, kalaugan ako maigsoon, last year lang, glory to God, nakabalhin namin sa mong bagong house and lot. You know, for 3 decades, sige ramig pangabang. 3 ka dekada, sige pangabang balhin-balhin. Buhi pa kong papa. Magbutang na siya og kanang sa among kwarto, picture og balay. Duulon sa akong magpapa na ilanang ampuan. Sa ngalan ni Jesus, ampuan niya, house and lot. Maigsoon, namatay na akong papa, nag-abroad na lang, nag-unan lang sa abroad, sa langit. After 3 decades pa, gi-fulfill sa Ginoo. Pero kapulo maigsoon, wa ako miingon nga Lord, anong karon pa man nimo nagihatag Lord?
Sa akong gingon, Lord, salamat Lord kay imong gihatag. Kay kung gihatag pa nimo ating maging tuig, sindili ko kagwantaan ni Lord. Basta hindi na ko makaya, Ginoo. Ang Ginoo is always on time, mga igsoon. Kada pa may kawala yung kwarto ako sa una, mag-cell group may, magtulo. Na yung mga rainfalls and waterfalls among balay sa una. Every time mag-cell group, mag-imog lesson plan, mag-module. Pero, Lord, usay man ma-discourage, Lord, kanang, maka-question gani ko say, Lord, ang silingan, Lord, or ang balag, Lord, nagbalay, hindi kaya niya ako kayo. Kasi ba, mga drama-dramas life ba? Mga drama-drama, bitaw nga, binata kayo, pero Jesus name. Sa kamayo ang Ginoo gitubag sa Ginoo, wala ko nang utana, late man ka Lord, ay wala. Kaya nga naman, dili late ang Ginoo, always on time siya. Wala nga, be patient lang mga igsoon. Wala pa naluwas imong ginikanan, karon tuiga maluwas na sa ngalan ni Jesus. Wala nga, be patient lang. God is moving. Patience mga igsoon. James 1:4, but let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. Amen mga igsoon. Patient lang yun, be patient lang. Alang sa pagtapos, conclusion. Live last year in last year. Kalimti ang maging tuig, atong miaging tuig, no? And take this opportunity, dawata kining higayon, mga igsoon, bagong tuig, nga makapangayo ka, tabang o gahom sa Ginoo, aron mabuhat po nimo imong parte, mga kaigsuonan. God has a fresh start for us this year. Mahimo tang excited sa mga butang na atong ma-encounter this year nga ihatag sa Ginoo. We expect for God to do something karong tuiga for us. Mga igsoon, karong tuiga, mubuhat og mga butang nga dagko ang Dios nimo. Amen. Pero, paminaw, kinahanglan pod mubuhat pod tag mga dagkong butang para kay Lord. Akong balikon. Sige mo tag, I receive it, Lord. Yes, Lord. Pero mangutahan ko sa inyo, ha? Yes, mubuhat ang Ginoo bagong butang karon. Pero ikaw, mubuhat pabug ka og mga bagong butang para kay Lord. Kay dili pwede, sige kag dawat, pero opo kay cell group. Di pwede nga i-promote ka sa Ginoo, pero di opo kay share. So makadawat tag bagong butang sa Ginoo karon tuiga, amen. But at the same time, we will do great things for the glory of God. When I gusto sa Ginoo, my son, He is our way in the desert and streams in the wasteland. Mga kaigsuunan, He will transform your desert into fields and gardens of blessing. Kung saan ang mga desierto nimo sa imong kinabuhi karon, himuon ang garden sa Ginoo. Himuon ang parasan nga panalangin sa Ginoo. Hold on lang kita, mga igsoon. O let us believe that the great I am, our new beginning, is in the Lord. The great I am, the way maker, the miracle working God. Mauna siya ang mihatag nimo o great I am. Since He is great, at the same time, God's people, we will also do great things for the Lord this year. Amen, mga igsoon. Atong pabakan ang Ginoo, akong ihatag sa tuang pinalagang pastora sa pagtapos. Hallelujah. Kumusta sa 2023? I'm blessed. Amen. Maura gihapon ang atong pagsugid igsoon. Tungod ka ang Dios mao sa gihapon kaniadto karon ug sa walay katapusan. Amen. Nindot kayo ang gisugdan nato sa bagong sinugdanan kay daghang kaitag mga wala mabuhat last year, mga kapakyasan, dakpoy mga kadaugan, pero di man kita kalimot ato mga kadaugan, di ba? Ang mga kapakyasan po di mo ta kalimot, pero dili lang ta magpabilin diha. Kay napay daghang kaayong buhaton na Ginoo 2023. So kuan ko dire nagingon ko, magmahal man ang tanang palaliton kay mamahal man gyud karong 2023. Dili ra man ni sa Pilipinas, tibuok man ni nga kalibutan, dunay inflation, bot pasabot nagmahal tanang palaliton. Mausab man ang dagan sa klima sa tibuok kalibutan.
Grabe ng baha, ni sulod na sa mga karsada, ni sulod na sa mga balay. Taga-liog na. Musulod man, muatubang mantag, hulga sa gubat karong tuiga. Remember that? Hulga sa gubat sa mga nasod. Nag-andam na ang mga nasod. Nagkuan na sila, nag-arm na sila, nagkuan na sila sa ilang mga nga igugubat, kinsay mo labaw. Panikaw ako, nga nakabaton og relasyon sa Dios. Sa dihang mudangop ta sa Dios. Hatagan ta niya Guway 2023. He is the way. Ayaw yung kalimot. Siya ang dalan. O He will make a way. Maghimo siya dalan sa mga butang imposible. Siguro last year, dili maayo ang dagan sa imuhang Christian life. But ayaw pabilin diya. Igsoon, abante ta sama sa atong nadunggan karon. Kay ang atong Diyos sa kadaugan. Siya ang nag-una sa victory sa ato ang kinabuhi. Ang defeat sa yawa na ang kadaugan, iya na sa Diyos. Samtang nag-worship ta sa Ginoo kaganina, I was nag-connect ko sa presence ni Lord. Samtang nag-connect ko, suddenly, I see a vision of fire. Nakita akong kalayo. Ug ingon ang Ginoo, I will visit you 2023. Why fire? Because muatubang tagbalisod nga panahon sa 2023. Malisod pa sa 2022. Makuyaw pa sa 2022. But God's fire, daily yun makapildi sa unsay atong atubangon 2023. Ang kalayo sa Diyos mo tabo na to. Ang kalayo sa Diyos mo protektar na to. Ang kalayo sa Diyos mulig o nato. Buhata lang imong parte. Atubangan sa Diyos. Kay 2023, dili ka mapildi sa kalayo sa kalibutan, kay dunay kalayo ang Diyos. Just lift up our hands to the Lord. Dita mo promise ni Lord, dita mo ingon nga, Lord, mo akong new resolution. But I tell you, 2023, dili na sayon atubangon nato. Apektado ta Kristohanon. Apektado ta. Kung magpaluya-luya ka sa imong Christian life 2023, masunog ka sa kalayo sa kalibutan. But if you will kunyir yun paduol sa fire ni Lord, ayaw usike imong time 2023. Let's just commit our lives to the Lord. Lord, dangop lang yun ko nimo, Lord. Musip-sip lang yun ko nimo, Lord. Shakabasan the Lord, hallelujah. Shakabababasan the Lord, hallelujah. Lord, a new beginning, fire sa mga klaseng-kasing na mo. Kung sa may kaluyaho na mo, ut-uta sa imong kalayo, puli sa imong fire, Lord. Shambababasyan the Lord. Malisod man ang panahon ng mga tubangon 2023. Ba't ang kalayo ni mo, Ginoo mo, among panalipod, Lord. Salamat sa bagong sinugdanan na maghatag kagway na mo 2023. Dili na mo niya tubangon nga pildido kung dili madaugon mi. Tungod kayo have sent your fire inside of us. The Spirit of God is inside of us. Magakalayo ni sa sulod na mo, Lord. Aron atubangon na mo, Ginoo. Nami depensa sa pag-atubang 2023. Siyamba, Baba, Siyanda, salamat, Lord. With lifted hands to you. Tabangin mi, Lord, 2023. Ikaw mong tabang, you will be our guide, Lord. Our help in times of trouble. Our refuge.
our hiding place. You alone, Lord. Ikaw lay likon. Among trabaho dililikon, among pamilya dililikon, among panginabuhi, negosyo dililikon. Ikaw tinugdan likon, angay namong dangpan sa tanang panahon. Thank you, Lord. Strengthen these hands, Lord. Lifted up to you. Surrendering to you, Lord. Sa imo lang mi mudangop. Sa imo lang mi magpatabang. Sa imo lang mi, Lord, mo fight sa battle nga mong atubangon. Kauban ka na mo aning nga gubat. Gubat sa pagatubang sa tanang magitabo sa kalibutan. Salamat kay Lord. We just received that fire this morning. That first fire of the Holy Ghost. The first fire of the Holy Ghost. Bagong kalayo sa pagatubang 2023. I receive, Lord, I receive. Shakare, receive. A new fire from the Spirit of God. A new fire from the Spirit of God. Shaka baba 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 baba. Shaka baba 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 baba. Shaka baba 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 baba. Shaka baba baba baba. Speak tongue. Refresh yourself in the presence of God. Koraba baba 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 baba. Shaka baba baba shaka baba shanda. Koraba baba shaka baba baba. Yakara baba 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 shaka baba shanda, Lord. Shaka baba baba. Shaka baba baba. Shakara baba shanda, Lord. Salamat, Lord. Shaka baba shanda. God will make a way. Karababa shanda. You will make a way when there seems to be no way. Murag wala, may wala, Lord, ato bangon 2023. Murag there seems, Lord, no way 2023. But you are the way, the truth, and the life. Shakabasanda ko, rabashanda. Salamat, O Diyos, I declare your presence sa matag usa ka namo, Ginoo. Makakalayo kami sa among devotion, makalayo kami sa among prayer, makalayo kami sa pagbasa sa imong pulong. Maura na imong hawiran 2023. Maundang na, Lord, ang mga butang. Mawala makahatag na mo pagtubo at umangan nimo. Mastap na sa ngalan ni Jesus. Ug mo abante mi sa bagong sinugdanan sa tuig 2023. Just dedicate to you our lives, Lord. Among pamilya among i-dedicate nimo. Panginabuhi i-dedicate namo nimo. Ang among ugma ug karon among i-dedicate nimo. 2023 among gihalad nimo. A year of victory, breakthrough 2023. We give you praise, Lord. Salamat. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Kung ituo ka, tagi-kusong nga palakpak ang Diyos, Ikson. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Dalaygon ka. Thank you for your word. A message of hope. Lord, paglaom, imong gibutang sa mong sulod. Salamat, Ginoo. Mga imposibleng butang, makita na mo. Wala na mo makita 2022. Makita na mo 2023 onward. Hantod sa imong pagbalik. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat, O God. In Jesus' name. Kusog pag yun na palakpak sa Diyos.